Sigurado ka Andres nga ito yung nga simbaan. Uy, St. Francis ko na basama. St. Francis Shrine. Baka sa bali man natin naturturong tana. Isaw apa yung kasabong na niya simbaan na yun. Di Kasalan nata. Yeah! Ano, mapatajay? Siripong mata. Si Kalatan. Kasi sa ma'am, sumurot-surot ka kanya, tapos saklat na timapan. Sana all. Perta ka, ma. Hatitan. Sigurado ka Andres nga ito yung nga simbaan. Uy, St. Francis ko na basama. St. Francis Shrine. Baka sa bali man natin naturturong tana. Isaw apa yung kasabong na niya simbaan na yun. Di Kasalan nata. Yeah! Ano, mapatajay? Siripong mata. Si Kalatan. Kasi sa ma'am, sumurot-surot ka kanya, tapos saklat na timapan. Pagsangitak no makikita ka day. Pero napiksa na akong mau. Si Kalatan, maraming katoy. Ijita lang ni Igid, madita magparang. Kitain ta lang, Mike. Ano? Napan-napan ka pa ilat no? Di mo lakad kita ay. Si Kalatan, maraming katoy. Kasi sa ma'am, nag-cricket ko mga katungtungo na yun. Ipigsa ka gawis natin, tapos aging mamadi ka. Ano? Kaya mo sabi lang, guyudog, tabatilog mo. Ano? Nay, mabisinak pa yan. Minsan to, di ka pa yun sumumbat na talaga, guyudog, tabatilog mo. Tan! Di ka lang maniwag na eh. Pita pa yung makikita ka niya ata dyan. Busy lagi dyan. Takitin. Kasi sa man. Kasi sa balat yun. Sumulot. Sumulot. Kasi sa man. Si Kalatan, orang katoy. Kasi sa man, katoy. Kasi sa balat to yun. Hindi, kamulot na pati loob mo. Orang katoy tan. Kasi sa balat to yun. Nikatik ulit. Ako nag-break ko lagi ang gugulod na yun. Teka lang kami Puro ko, teka lang. Gulutok talaga tapat nilog mo, si tatay ka ba? Isa ba nun? Isa talaga. Ibatan ako na ama para lang arutin. Kapang kamulagayang ko. Parang.
Maganda na aga na mga Andres. Ay na, basta, mapang ka. Nagtakra ti simbahan niya, Baak. Pata ka ma. Tukisi sa balan na paramdam. Tukisi sa balan di ka tao na naparamdam. Para. Tukisi sa balan di ka tao na naparamdam. Mariusip. Nagpig sa agawis tapos mapukang mo lagayam. Mulmulong nga talaga din nga tao. Nagpig sa agawis, wala mo kaya mga tumaray. Nang rugin sa pa yan. Naudi ako. Tangka. Awan. Magsuko po ang lahat, ang mga bagong kasal, ang pari, ang mga ninong at ninang ay lalagyan sa kasulatan sa kasal.